Kumusta? Ako si Nida, 24 anyos, mag-uuma sa Sitio Santa Fe, UPI. Sa una, wala pa man minakasinati o grabe kataas nga hulaw. Dili ra mi mahadlok, kinaaraman mi atabay sa paa o tubod. Dili ra sabi maglisod. Pero, makalilisang ang nahitabo aning tuiga na nagsugod pa adtong Disyembre. Nihubas ang among mga atabay. Hasta ang suba ug nihinay pag-ayo ang tubod. Maglisod mi asa magkuha upang bisbis, laba, luto ug bisan ang imnonon. Nangahurot pangamatay among tanom ug wa na mi makaon. Nangasunog na ang ubang bahin sa lasang. Hadlok. Mauna ba kini ang ginatawag nila nga pag-usab sa klima? Nagkautang-utang nami tungod ni ani. Pero bag-o lang ni anhi ang mga nagkalain-laing hukpong sa mga nagpakabanang mga individual para mutabang sa among kahimtang. Paghuman nila og lunsad og training sa organikong pagtanom og mais, gihatagan mi nila og organikong semilya og abono, sibo sa karon nga cropping. Gante nga kinahanglan sab namong i-apply ang among nakatunan. Nagduduha pa ko atong una pero paghibaw nako na pwede na di ay ko makagama og akong kagalingong abono nga luwas. Malipayon kong nitando nga buhato nako ang ilang gihangyo. Hagit na lang niini og sa uban pang kaubanan kung unsaon ni papalapnag og mapadayon pa. Hangtod una bis na malimtan ang paggamit o kemikal na pamaagi.